So what's up guys, nata din ron sa Basakan pag ngani taron mangani harvester gamit subayo na to itong harvester to adito. Tara guys, oh turang harvester itong aton guys, let's go. Guys, tighan ng bibi oy. Ang bibi nga gibuhian. Hello mga kaagri, nanataron sa area sa tuang anihon. Tora harvester. Tapada ni humanaw gani. Mao palay pagsugod sa harvester. Layo ini sa highway. Ito rin kasada mga kaagri. As tatay muna tagiya sa sinda mga kaagri. Pila di ka hektar tay? 1.2 1.2 na ini mga kaagri. Yung atong harbison karon. Oh, sige. Harvester guys. Hindi ka kayo guys. Umanog ane. Dala tracer. Sinako na pagawas. Tara. Sako. Una paning hulog tay. Guys. Dili pa kay abog day tay? wala ko nila pawid lana paturon dito ra. Mo ni Basakan mga kaagri nga nalanapan. Tung kusog yung baha. Ngayo kay naka-survive ra pod. Timgas ra pod. Dugay kay maabot kay gituyok ang isa ka kahon. Ayo na po kayo. So na guys, kalunop ni adere. Abi yung wala na yung maani. Diya nga part suba mo na diya, ning awas man. Na suba mo na diya. Padlong dito. Pagbaha ning awas. Gani kinara ginani. Tara.
sako nga gihagbong. Kata kayo guys. Mga 80 kilos pod. Narang giluwa sa harvester. Daghan day gapong mga ano. Daghang walay unod. Giluwa. Nabahaan man guni guys, pero at least naka-ani gyapon ng tagiya. Naragyapon sila eh. Ha? Naka na guys oh. Mga hilaw panguban. Pero at least naka-ani ragyapon sila. Makabawi ra sila sa ilahang gasto. Saon nga. Kinaiyahan man gyud ang nagbuot. Guys, relax na kahit operator guys. Ngayon na dito kapis guys. Nakapasin ka guys oh. Guys, yung atlas pati abog kayo guys, abog kayo may nalanapan eh. Parang langgam guys oh. Guys, hapit na mahuman guys. Ang pin sa hektarya. Saan lang katudling guys. Mahuman na. Wala.
gani guys. Atong punta na ng driver guys. Tara driver guys oh. Tara driver. Kuhay mong purong. Ano makita ka sa kuwan? Pila na katuig nga. Kuwan na yung bulan. Driver. 8 years na. Years na guys. Murag dako-dako na yung kuwan. Dako-dako na serbisyo sa atong mga kaagre. Tara guys oh, yung unit guys oh. Ora to guys. Mga kaagre, bye bye. Thank you for watching.